Morning, karon guys, kay wa na may nangaon, magsugod na tagpanadtad kay kuan na guys. Ato ning tadtaron kay ibalot na ni kay paras mga bisita o tan-awa o. Ato ni ipadani mumafian. Unya karon kay ni dool man ning usa ka babaye kay niya na siya ayaw kanang pikas paa ako nang dalhon. So mao ni ato sa ning gitadtad ning pikas paa kay adto sad na niya. O adto nas usa ka kuan, adto nas mama ni Jeff. Di ba? O dako kayo. Nya kaning bukog nga na kuan, kaning bukog kani akong itagtad adto ning tadtaron kay para ni sa tagbalay. Para ni sa tagbalay kay more magway mabili niya na daghang kuan wa may nagtagad aning panit adto sa niya pining panit kay lami kay ning panit sa kuan ba sa paksiw. O ako ning gikuan kay para ni sa tagtungod. Tagtungod kay daghan kay sobra ba wa jud na unsaay nya amo na lang ning gipuan ipang daginot. O kani o ako ning daginoton kay lami ni paksiw kaning naa sa tiyan kani siya kana daginoton na kay nagpaksiw lami na kay na oy ikon-kuan na sa karong wa pa napaksiw kay dugmok pero nagpaksiwan na lami na kay na guys. O diba ato ning pangdaginoton bisag bukog kay lami na og mapaksiw na. O na si mumafian no kay ko assistant niya kani ato ning dugangan kay ako sad magguan sad ko magbalot sad ko magpasyaron pod ko og naay sobra kay manglaag pa man mi nya mo pod mi among bawnon padong na tamang laag guys mao na ni atong paksiw gisod na sa kaldero nya kay layo-layo man ning ilang bahay sa karsada. Ato nang sugdag-lukdo ang atong baon kay padung na tamang laa guys. O na o. Ako ni lukdo kay sus lisura og sige hagbit-bit perting kapuya, puy-puy kay sa kamot. Gilukdo na lang na guys tinapulan ba. Kay lisod kaayo sigbit-bit niya layo-layo sa karsada. Mana ang nagunaw si Denver. Hapit na may mabot sa karsada, unya kanay laging mga laagan ta. Magdadyo tagbaon aron walay gasto ba ang atong gasto ang kahago ra kaligo singot. Hi, good morning sa tanan. Karon mugsugod na ta og tungas aning bukid kay gusto jud tang usaka diha kay nindot kayo og view o tan-awa. Sugod pa lang paspas pa kay silang manglakaw, paspas pa kayo, kusog pa kayo, pero unya taud-taud atong tan-awon ug unsa ilang mga nilakta na ug unsa ka paspas na sad. Di ba nindot kayo ang view diri kanina pa lang ni sa tiilan sa bukid. Wa pa ta ka sugod og tungas. Nya karon nakaagi man tag biyabas, mamiyabas ta diri. Oh. O adji biyabas di ba? Oh, nindot kaayo, lami kayo tagaan tag daghan kay dagko ang iyang kuha. Mo tay mo ang tour guide. Unsa man kay si Aji Aji. Unsa man ka Aji? Unsa man ka Aji, mamiyabas ta o motungas kas bukid nya kani siya mo caretaker anang duha ka payag. Nangutan nako pwede ba ta diha mag-overtime? Pwede day paabangan din na siya diha unya ang ato kunong number mo ihatag sa tag-iya kay kuntakon kay ang mo kuan kuno diha mo abang nasad kuno nakaabang diha mga taga laing lugar. Wa siya kay bawg pilay paabang unya siya ray mo kontak sa tag-iya ana. Pwede day kayo diri. Naman day sugod na. Sugod na, misteryo. Sugod na. May parcel lang. Mo day ni. Nag-abot ng gininawa. Sugod pa gani hawa. Wa pa ikabot sa tunga-tunga, awa na. Unsa man di wala kayas power? Ha? Ang ubang tapos kinaubusan. Oh, wow. Ari mo na mo isuroy diri ha. Katong di makaari, ari lang tanong sa mong trials. Kaya pa? Kaya mukat. Ang make-up di atong tanawon sana. Kala mukat ang agi. Nakari na dito diri sa kuan Alicia. Sa to diri Pandarumik. Panarumik Park. Sa una sa vlog ra ni Florami ko nakakita karon ana jud mi diri sa lugar nga iyang giblogan no. Oh, di ba? Shout out Florami dai na abi diri sa imong giblogan sa Panoramic Nice kayo Wow.
Dito nindota dire ubyo guys, pero perti gipong lisura, perti makaligo jud ta sa singot dire ba, nagabot na to di sa bungtod, pero worth it jud kay grabe ka nice ang view. Nakapatong ito dire bungtod. Oh. Wow, kagwapa dire. Sa Alicia Panoramic. Sa una nakita rin ako sa video ni Panoramic karon wala daw nakaari na jud dire. Unya karon pati makapuy itong mas na sa taglabas. Di mo ka matagbo sa views ha? Mag-zipline. Samtang ligon batong tuhod guys, mula adto tabi sa mo sa kabungtod, tanawa mura kog naligo. Kay karon no ginamay mang tuhod, tanawa ko igsuon guys ay. Oh. Di ba hapit na di kaya mula ka bukid? Na kaya. Naglisod na tungas guys, kay luyo naging tuhod mo nang aptik-aptik pa tamula adto tabi sa kasa guys. Oh, tawa. Sa una nakakita ko dire sa vlog ra ni Flora. Igsuon guys ay tapad jud sa kinaubusan na ra ay naglisod jud siya tungas. Nakakita ko ni kay wa na jud kaya kaayo o akong anak na si video. Nara din nindot. O gusto tang maligo nga way tubig-tubig mo ari dita diri sa Panoramic o kay tanawa ko labaw pas naligo akong buhok pertiging basa sa singot. Di kay buhok hasta sinina basa jud kayo guys. Mao na mo ang tour guide guys, butan sa siya kaayo. Ang among tour guide. Nindot jud diri guys pero sakto jud sa karga ba pa. Mga ligo jud ta sa singot nagnaog. Para nako gipaningot kog maayo pero ambot lang kaning uban og gipaningot ba. Basta ako kay perti jud na kong singot ta. Tanawa samtang ligon pang tuhod laab jud mo parehani Parehani maglisod na mahadlok na siya modulhog kay luya na kay panuhod. Samtang baskog pa laab jud bisag asa. Magpakatong sa kugon musuksok siya sa kugon kay sila yun daw siya awa. Nagol ka kung saan pagdulhog? Ulba jud kayo pagdulhog guys usos ako mahadlok gani ko guys pero naibog jud ko na ko igsuon kay na ni agak. Ako wala may niagak siya naa jud. Padong nami mamauli guys, gikan nami sa kinapusuran sa bukid. Nagdulhog-dulhog nami niya ako kay hapit din ako kamang Mulakaw, siguro kog una oy. Siguro jud kog unag kanaog guys kay murag di naman ko kamaong Mulakang. Kay tungod sa kalisod ba dulhogon kayo. Tungas diri guys pero worth it jud guys kay ang imo jud mga stress ba mura jud mga tangtang sa kanindot sa view diri tan-awon. O di ba? Ang ako igsuon Perti jong nindota og duol pa lang ni nindot kay kanang sayo kay buntag bakadlawon. Murag ari ta mag-jogging kay nindot sa imong pamati diring dapita. Nyo dito mi magunad to ang amo ang service. Ako ipakita ninyo mao nang bukira ang among gitungas. Kaning bukira mubo-mubo ra ni wala mi atong 50k. Kay beginners pa man ari mi diri sa mubo-mubo. O diha mo na among gitungas ng dapita. Umaon na kana lisod kayo mao nay kinatumyan kana diha migikan ang kinapusuran nya perti jong nindota ang view diri guys di jud ka matagbaw akong ipakita ninyo kay kinsa tong dili makaari ari lang mo tan-aw sa ko ang video sa akong full video na sa YouTube channel sa aron makita niyo kinatibuk-an ug asang lugaran ning dapita kanindot jud mao na kining dapita nana ni sa patag-patag o wala nagiaga kang akong igsuon. Patag-patag na siya. Ang problema, ari na po diri sa dulhugan. Kana, mo na nailas kinadulhugan nga lisod. Ay, lisod kayo dulhugan. Hapit na jud mo sa ubos. Jud na nga mong paglaag guys, sakto jud gayo nakaligo mi sa singot pero enjoy jud mi. Ni-enjoy jud mi sa mo ang laag nga tunga sa bukid nga nagkaligo pagkahuman. Ang maura to, thank you for watching guys. See you next video. Don't forget to follow, share, like, subscribe sa 9 Nights TV.